The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The Bible says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believes in him shall not perish, but have eternal life. For God did not send his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. He who believes in him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. But as many as received him, he gave the right to become children of God to those who believe in his name. We have been saved by grace through faith, that not of yourselves is a gift of God, not of works, lest anyone should boast. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved." Sa dili pa kita sugod sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios niining adlaw, gikinahanglan ang atong pagpangandam sa itong kaugalingon. Kung ikaw sa ka magtutuo, gamita karon ang recovery technique sa 1 John 1:9 kung gikinahanglan man. Ang 1 Juan 1:9 nagaingon man sa in English, "If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness." Ug alang kanimo higala nga wala pay kaluwasan, gidapit ka sa paggamit ng imong kabubuton, your free will, sa paghimo og labing mahinungdanong desisyon sa tibuok mong kinabuhi, ang desisyon sa pagdawat pagtuo kang Ginoong Hesukristo, ingon nga imong manluluwas. Busa sa hilom, maga-andam ta sa atong kaugalingon. Let us pray. Amahan namong langit no, nagpasalamat kami kanimo niining adlaw nga imong gilugway na sa pangamong kinabuhi hangtod ni higayon at timailhan o Dios nga nagalihok pa ang imong plano sa among kinabuhi. Salamat o Dios ning grasya nga among pahimuslan sa pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong. Pinagi ni ang Bible study through the YouTube ubo sa Balbido Evangelistic Ministry, amo kining gipahimuslan nga imong gitagana o giandam alang kanamo o Dios. Salamat ning tanan, bani kami sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong balaang pulong. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. May adlaw sa tanan atong mga higala, ato ng mga suki, kay nagapadayon naman kamo sa subay nining atong adlaw-adlaw nga Bible study. Okay. Niya kita gihapon dupot nining atong pagtulunan nga giuluhan og ang krus sa dili pa ang purong-purong. The cross before the crown. Okay? So, ato namang nakatunan nga kitang mga magtutuo, human gyud nato nga atong gidawat ang kaluwasan pinagis pagtuo lamang kang Kristo lamang, kita nahimong mga sakop sa harian ng panimalay sa Dios. O kita na qualified na, may puruhan na
We are potential winners in life. Okay? Life as a believer. Potential, may kagayunan na kita. So, sa bago pa kitang naluwas, wa pa mangyud tayo alamag sa iyang mga pulong nga di na itong makatunan diha ang iyang kabubuton, tuyo, plano sa Dios sa atong kinabuhi. So karon kung bag-o pa kitang natawo pag-usab, we just had been born again, then we have to follow the mandates of God's Word nga naa diha sa 2 Pedro 3:18 nga nagaingon, grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Unsaon pag-grow, unsaon pagtubo, pinagi lamang sa pagtuon sa pulong sa Dios ug ang atong pagtuon nini adlaw-adlaw on a daily basis. Aron sa ingon niya na kita makasunod na sa plano sa Dios sa atong kinabuhi. Ingon nga mga magtotoo nga kita magakinabuhi na niya nang gitawag og moment by moment walk diha sa the light. Kaya ang pulong sa Dios mao man kana ang kahayag. Unsay gisulti sa Salmo 119:105, your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. So, mao na kini ang atong inunta sumbanan. In fact, nagaingon kita last time nga ang pulong sa Dios is the yardstick and a blueprint for eternity. Kay kita nga mga Kristohano na sa diha nga ato kining dili panumbalingon, if we ignore it, that would be the most ridiculous thing in the world, being a believer. Mao na nga dili kita makaako sa paghikling o pagsalikway sa kamayungdanon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Kay mo lamang kini ang paagi nga diin kita makasibog sa unahan sa atong Kristohanong pagkinabuhi. Kaya ang atong pangalibong Kristohano dili it does not stand still. Hanggut pasabot nga di lang kay maghunong kita. Umanta maluwas, ang uban mo ingon siya, okay, luwas naman ko. Goodbye, bye-bye Lord, we will see you in heaven. Sayop ka na nga maong attitude. Now, ato ning hisgutan last time nga as believers in Christ, what do we do? Do we just be still and wait for the Lord's coming? Rapture ba? O kuhaon ba kita niya sa atong physical nga kamatayon? Whatever comes first, maghuwat ba lang ta? And do nothing? No. Itang mga Kristohanon na atay tahas nga pagatumanon, we have a job to do. Yun sa gisulti si Ephesians 4:1, si Pablo nagaingon, I therefore, Paul, prisoner of the Lord. Binilanggo siya sa atong Ginoo, beseech you that ye walk worthy of the vocation wherewith ye are called. Ano siya may vocation nato? What is our vocation? It is our, pangutana ko ni mo usog. Unsa man gyud ang vocation nato ingon ng mga Kristohanon? Mao ba ang atong mga trabaho, our occupation, atong buluhaton, as your kanang imong standing as a believer? No, it's time we grow. No, lagi na patubuon kita sa atong kalag. Ang atong kalag mo ipatubuon, kaya ang kalanon sa kalag mao man ang pulong sa Dios. Mateo 4:4, Deuteronomio 8:3. Man does not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of God. So it's time we grow in grace and knowledge of our Lord
and Savior Jesus Christ. 2 Peter 3:18. Panahon na nga kita magatuon sa kanang, well, we study seriously God's Word so we can grow up ug atong makabot ka ng spiritual maturity. It's time to wake up. Daghan sa atong mga kaigsoon ang mga magtotoo nga nahikatulog lang, walang gyud pagpanumbaling, okay? O ganahan lang. Di mo nag-iingon og intermittent ang ilang pag kanang tuon sa pulong sa Dios. We have to wake up. Time to wake up. It's time that we stop being infants sa atong pagtuo and start taking in doctrine and walk in the grace and in the power of God, and let the world see Christianity in a living form diha kanimo ingon nga Kristohanon. Let the world see sa gahom sa Dios nga niya kanato, gihatag ni sa Dios kanato. And maybe these people outside, kaning mga tao dito sa gawas, kung makakita sa imong ingon ta batasan na ingon nga Kristohanon nga ikaw nagasunod na gyud sa plano sa Dios, you're walking in the light, walking in faith, okay? So kini mga tao dito sa gawas mo tanag lahi magkasauban, nganong sige magkag smile, nganong kanang malipayon magkakanunay. Wa ko mag-ingon nga sige kag smile kay lain naman pud na. Ambot pa sa na ko, of course, kung malipayon ka, mag-smile ka, pero ambot pa sa nga nganong kanunay man kang malipayon. Now, you see, kitang mga magtotoo, we are called by God to be witnesses. Witnesses for Christ. To be witnesses for the world. Mao niya nga itong primary function. Mo'y nag-una yun na itong kanang papel na itong pagadadun. I mean, our function. And that is our main job to do from day one sa atong pagkaluwas to the last breath of our earthly life hangtod sa katapusan atong ginhawa and on to our everlasting life in eternity. Now, kay ang Pilipos 2:13 sa gisulti niya, it is God which worketh in you both to will and to do of His good pleasure. Now, ang natong hinumduman kining punto sa doktrina is this point of doctrine. God mandates us, kita mga magtotoo, to take in His Word on a daily basis because that is how experiential sanctification process starts. Hinumdum ka sa kanang tulo ka matang sa sanctification nga atong agian ingon nga mga Kristohano. Ang una, positional sanctification. Ang pasambot, positional ang imong kahimtang niya itong pagdawat kini mo sa kaluwasan. That's positional sanctification. Ang ikadua, sa imo ng pagkinabuhi ingon nga Kristohano, pagkinabuhi ng kalibutan na, mo naging og experiential sanctification. Experience ba? Kasi natian na to, nga itong pagkinabuhi ingon ng Kristohano, mo na experiential. O ngayon katulo, unsa man, hinumdum ito, katulo, ultimate sanctification. Sa ato ng kinimang ko na ni, kining ultimate, acquired when we are promoted to phase 3. You see? Kaya ang plano sa Diyos na bahin magtulo. Phase 1, kaluwasan. Phase 2, believer in time. Phase 3, believer in eternity. Mao na ang tulo kamatang sa sanctification. Kung saan magpasabot sa sanctification, sabi ni Visayan, pagbalaan. You see? Pagbalaan.
to sanctify. Mao na giingon sa Grigong pulong nga eusebia. Kaning eusebia, godliness. Ngayon mo ng pagkabalaan. Okay? Now, of course, ano yung atong pagtuo nga atong nang gihuptan gyud. Nga mao kini ang gigamit nato sa pagdawat sa kaluwasan. We have been saved by faith. Okay? Now we have been saved by grace. Nabali. We have been saved by grace through faith. That not of ourselves. It's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. Mona, kining pagtuo is what we have to develop within us. Romans 10:17, faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. So, sige nimo paminaw, kat-on, pagtuo, paggamit sa pulong sa Dios din. That's the process to be able to walk in the grace of God. To walk by faith, to walk in the light, to walk worthy of our vocation. Now, ano nga, pangutanlo na ito ang itong kaugalingon kanunay. We should ask ourselves these questions. Am I trusting in God? Am I depending on His grace? Am I relying on His will? Am I waiting on His perfect timing? So, mao na nga gikinahanglan natong matngunan kini atong gipangisgutan. Kini mao ni ang mga ingnon ta mo ni tugon, mo ni pahimangno, ingnon ta pasidaan, kabubuton, huna-huna, tuyo, plano sa Dios. Mga kini nga atong gipangtunan, ang mga paagi sa Dios atong gitunan. Mao na nga we are kanang in our spiritual momentum to be able to reach that point diin masuod na ginato ang Dios. See? He is the best friend, of course. So may makalupig siya agad ang magbubuhat sa tanan. So mao na nga kung magsigi kag tuon sa iyang pulong, you saturate your mind, lukpo nimo ang imong pangunahuna sa Dios. Mao man giingon sa Isaiah 55:8 and 9. My thoughts are not your thoughts, my ways are not your ways. Nagaingon ang Dios. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Mao ni atong gitun-an ang iyang mga huna-huna, iyang mga paagi, ang iyang mga protokol. Yan ang protokolo mo paagi sa Dios. See? Mo nagiingon sa kong amigo nga mga kalaki sa Dios atong gitun-an. Yes. Sa yano bang pagkasulti, mga kalaki, mga paagi. Protokol. In English man ang protokol. Na nagisumbanan. Mao na gud na ang atong sumbanan. So mao ni nagsigit at tuon. Nagasunod lang ta sa iyang mando, sa iyang tugon. Aron sa ingon niya na makita nato kini nga atong gitun-an nga ang krus una sa di pa ang purong-purong. Tinuod. Usahay mo consider ta nini nga atong gibuhat nga daw adlaw pagtuos sa Dios nga murag cross. Bugat ba? Of course, sa sugod pa nini sa sinugdanan murag bugatan ka pa pan. Kung mahimo na ng routine nimo, mahimo na ng naanda nimo, lami na ang imong paminaw, mo anam nagkausap, life would be kanang more meaningful, more purposeful, o hayahay. Makita o masinati na nimo kahayahay, kahanoy, nga naa na kay
pagka-relax. You see? Kini kalibutan na. Kung na stress. Huwag ka nag-iingon sa kong amigo, ang stress is what you do to yourself. Tinoon yan. Ang stress, kanang pagpiit ba? Nga, piton ba ka sa kinabuhi? Mao na stress. So, mao na nga, patunon tas pulong sa Dios, particularly ni doktrina, kagiganlan og faith rest life or faith rest technique. Paagi ni sa Dios. Faith unya slash rest. Unsay pud pasabot? Faith og rest. Pagtuo og pahulay. So, kung ato na ng langkubo ng buti pasabot niya na, kini mao ang pagkinabuhi nga may pagtuo nga nagdala og pahulay. Nagasabot ka? Mao nay atong paghubad niya na. Faith rest life, panginabuhi kini nga may pagtuo nga nagdala og pahulay. Di ka gusto? Ma-relax ka? Na kay pagkahanoy, hayahay, hapsay, organisado na ang imong kinabuhi. That is how to organize your life. In fact, that is one of the requirements in executing the spiritual life. You see? Kay mo ni ang gipagsangkap sa Dios kanato. Isangkapan ta. Wa gyud puwas way undang ang Dios sa pagsangkap kanato. Imagine unsa pa may imong pangitaon kung anaan na nimo ang tanan nga sangkap sa Dios kanimo apat unsa nimo pud kat-on og dili ka magtuon. You see, mao ni atong gibuhat. Na wa man ta magpasigarbo, no. That is self-righteousness na nga kitare. No, wa ta maga ingon niya na. In fact, we have to maintain that virtue of humility pagka mapaubsanon ngadto sa supreme authority nga mao ang Dios ug ang iyang pulong. I hope na sabtan mo na. So mo na nakita nagapadayon pagtuon ni ini. Okay. Ang atong gibiyaan last time kadtong mahitungod sa ato ng pagpadayon sa kanang pagtuon sa pulong sa Dios kay mao man kani ang process sa spiritual momentum. Sabi nimo sa diha nga kita gamit na sa pulong sa Dios ngadto sa kasinatian sa kinabuhi. Kini atong i-apply gamito nato sa atong mental attitude, sa atong panghuna-huna, gamito nato sa atong kanang pagdasig, motivation, ngadto sa atong paggamit sa atong dila, the tongue, ug ngadto sa unsa giingon sa in English ug overt behavior pattern. Now, with the application of doctrine to experience, this is what produces pagtubo nga espirituanon. Okay? O kini musangput ni, this will lead ngadto sa buntog nimo. You're able to defeat sa dautan, the defeat of evil diha sa kinabuhi nato. Kaya bombardyuhan man tang mga dautan. You see? As if we can sense from all sides nga bombardiyo ka na to. Kaya mientras niya patan nining lawas ning kinabuhi muna ang tubangon yun nato kini. Kaya iba naman ta nga policy ni Satanas as the avowed enemy of God, ang iyang policy, evil man yan. Dautan. Mauna nga ang iya sa Diyos, ang grasya. Ito ang iyon ni mo, kini away ni
tali sa grasya ug sa dautan. Natas taliwa, papiliun ta. Sa may atong hatagag pagtagad. Ang ihabang sa Dios nga policy, which is grace, o ihabang Satanas, which is evil. Mao na. So, sa paggamit natos pulong sa Dios ngadtos kasinatian, kini mulang kanang this will lead, okay? O maga-produce kini hospital growth. O kini, this will lead ngadto sa imong pagbuntog ining dautan nga naga kanang hasol kanato. Kung kini mo resulta sa atong pag-produce na og mga Dios nun nga mga maayong binuhatan. O ang atong pag-anticipate sa grace blessing na unya. Okay? Nakasabot ka ba sa atong patinaw ni mo bahin ini? So, mao na. Importante yun ang pagtuon sa Diyos. Paggamit na ginana. Apa, dili po kakagamit sa Diyos kundi ni mo tuuhan. Ayaw na kalimti. Mao ni ang process. Okay? Di ta makagamit sa pulong sa Diyos kundi nato tuuhan. No, by the way, there's a principle there nga. Studying God's Word is one thing. But believing and applying it is totally a different thing. It's another thing. Kasabot ka. Laing pagkabahin kini kung ikaw magtuon puro sa Dios, lahi kaysa mutuo ka na ng puro sa Diyos, magamit na nimo. I hope na sabtan mo na. Now, kining atong pagpadayon sa pagtuon puro sa Dios, this will produce in our life spiritual emotion. Ingnon tag spiritual emotion. Ang spiritual emotion, ihemplo nini ang pagpuno sa Espiritu Santo nga gugma. The feeling of the Holy Spirit's love or feeling of the Spirit love. Nya ay kaduha kanang divine viewpoint hatred. Ano bang kasilag nimo pinagis paggamit sa pulong sa Dios? Kasilag sala man na, kapungot sala. Dili na sala sa diha nga mogamit ka sa pulong sa Dios kay nagamit mo ng spiritual emotion. Kaya ang tugisgutan spiritual emotion man. Ang una nini spiritual emotion, feeling of the Spirit love. Ang gugma nga nagadala diha sa atong pagpuno sa Espiritu Santo kanato. Unya, divine viewpoint hatred o ang ikatulo mo ni righteous indignation. Kasabot ka ba unsay righteous indignation? Karabang masuko ka apan dili ka makasala. Okay? Kay kana righteous indignation man. Sa husto man pagkagamit nimo sa imong kasuko. Nasuko man kas dautan. When you are angry at evil, lahi man na. That is righteous indignation. Kigikinahanglan man yun atong kasukan o kanang malago ta o masuko ta, mapungot ta sa dautan. Kasabot ka? Mo naging alas in English of righteous indignation. Kailangan na si Episo 4:26. Abrehe ka ng imong Biblia. Naana diya. Nagaingon ka na. Sa in English, be angry and sin not. Sabot ka. Kasuko, apan, ayaw pagpakasala. Now, abi nimo, alang sa ka magtutuo, to be angry and not sin is, paminaw, is to be angry only at sin, only at evil. You see? Nakita niyo? Muna angay ni mong kasukan ang sala o ang kanang dautan.
be angry only at sin and evil. Mao na giyat nga nila na to spiritual emotion. Kasabot ka? Tingali mo pa imong pagkadungong ni spiritual emotion. Now, it further produces kanang divine viewpoint compassion. Ang imo bang pagsabot ngadto sa uban sa ilang mura kag mo bati ka sa ilang gibati. That is compassion. Now, these are all spiritual emotions. And they are the heart. Sila ang heart and soul sa divine viewpoint lifestyle. Okay? So, ayaw kalimti na. Kini spiritual emotions nga itong isubutan, they are the heart and soul of the divine viewpoint lifestyle. And they are the byproduct. Resulta na kini sila sa imong paggamit sa pulong sa Dios ngadto sa kasinatian to experience. O dugang pagyunyana ang imong paggamit sa pulong sa Dios ngadto sa kasinatian, okay? Sa imong paggamit nini ngadto sa kasinatian kini mag-produce pa kini og spiritual self-esteem. Now, and this can only be acquired pinagi sa imong pag-unsa tuon sa pulong sa Dios. This can only be acquired through the appropriation of Bible doctrine. Now, dinhi ayaw kalimti tuod katong 10 problem-solving devices. Ang Dios nagasangkap ka na itong mga magtutuo napulo ka mga paagi sa pagsulbad sa atong mga suliran. Just imagine, isang kapanta sa Dios ug mga paagi unsa ang pagsulbad sa mga suliran. Di ka pa mo kanang gamit niya na. Upon you have to study that. Kung ato hiningi review lang kini maong 10 problem-solving devices, paglakbit niini, number 1 gyud ang una niini is rebound. Sunod, feeling of the Spirit. May ikaduha, ikatulo, faith-rest drill. Ikaupat, doctrinal orientation. Kalima, by the way, atong malikon ha. Number 1, rebound. Number 2, feeling of the Spirit. Number 3, faith-rest drill. Ikaapat, grace orientation. Ikalima, doctrinal orientation. Ikaunom, personal love for God the Father. Kapito, impersonal love for all mankind. Ikawalo, inner happiness or sharing the happiness of God. Ikasiyam, personal sense of destiny. Sense. Ugang ika na po occupation with the person of the Lord Jesus Christ. Mao ni ang 10 problem-solving devices kagisangkap sa Dios kanatong mga magtutuo. Now, this will also lead to the utilization of 10 problem-solving devices in life. Unya, kay ang pulong ang plano sa Dios gawas nga atong gi-define kini nga. Unsa definition sa kanang plano sa Dios? A right thing done in a wrong way is wrong. A wrong thing done in a right way is wrong. A wrong thing done in a wrong way, labaw na nga wrong. Right? Only a right thing done in a right way is right. Ano yung definition sa plano sa Dios? In fact, dudugangan pag yun nato na. The plan of God is problem kanang identifier, problem anticipator, sunod, problem preventor, sunod, problem solver. Kung balikon, the plan of God
is also a problem identifier. Makaila ka nga naay suliran. Sunod, it is a problem anticipator. Makauna ka o kaibaw. Ikatulo, it is a problem preventor. Prevent. Pag kanang panalipod, is that the Visayan? To prevent. Kanang, murag maglisod tas pag binisayan na, basta kaya naga-prevent. Pugnan. Okay, I think that's the right word. Makapugong, pugnan ni mo ang suliran, preventor. Okay, kaupat, unsa? Problem solver. Okay? Magasulbad sa suliran. Muna ang plano sa Diyos. Muna sige tagtuon ini. Aron sa ingon niya na matinuod yun kini. Tataw tinaw. Sa atong panumduman kay kini gikani sa Diyos. Kasabot ka? So, ang gikinahanglan nga what I mean is what God requires of us, kita mga magtotoo, is to be persistent, to be consistent, to be persevering in taking in Bible doctrine. Magsigitag pagka kanang makugihon, makanunayon, malahutayon, masigihon consistent. Malahutayon pagtuon sa pulong sa kikini, maga-develop, maga-ugmad ni ining category 1 love. Unsa man ning category 1 love? Love for God the Father. Mao niya ugmaro nato kining maong gugma nato ngadto sa Dios nga bahan. Ug kining atong pagpadayon nini, pagmakugihon nini, pagkamalutayon nini, maugmad na unya nga atong gugma ngadto sa pulong sa Dios. It motivates us to be pleasing to God. Nga atong kanang nakahimut-an ta sa Dios. O kanang dasig usab kanato to be pleasing to God, to be obedient to God. O kini mo resulta na unya sa atong pagsimba sa Dios. This will result to the worship of God. Now, ano may pagkasabot o worship? What do we mean by worship of God? Well, the worship of God is the exaltation of the person and the character of God, the plan of God. Of course, appeal na niini ang atong pagpasalamat in the frontal lobe niya ng atong panghuna-huna. Okay? Noon sa pagyod ang mga positive results aning atong makugihon, malahutayon, masubayon, masigihon sa pagtuon sa pulong sa Diyos. Unsa pay mga resulta nga positibo? Well, ma-oriented tagmayo sa doktrina, mahiluna ito ka sa pulong sa Diyos. There is doctrinal objectivity na natay hustong pananaw ngadto sa tao o sa mga butang. Doctrinal na objectivity. And then, niya pag yung resulta, doctrinal confidence ngadto sa Diyos. Musamot na kalig-on ang atong pagsalig ngadto sa Diyos. O ang atong maugmad na the doctrinal courage toward men. Wala kay pagbati o hadlok ngadto sa ubang tao, dili na. Kaya ano man, na makay-relax ka. Panguna-una, relax mental attitude. So you have courage toward man. O niya, oriented na ka sa imong kanang tumong, your goal. Ingon nga Kristohanon. Unsa may goal na to, ingon nga Kristohanon, be? I hope na sila yun na nimo. Unsa magyuy atong
goal o tumong sa ingon nga mga magtotoo. Spiritual maturity. Mao na nga itong tumong. Naon sa man ito pagkabot niya na o pag-abot, pagkatungtong niya ng maong ang kung wate pagkugi, pagsige, paglahutay, pagtuon, wala. Kasabot ka. Mao na itong gihatagag emphasis kung sa kaminungdanon ang pagtuon sa puro sa Dios. So, now, sa diha nga kita sunod na yun nini atong sigig hisgot nini, kita nga magtotoo who has finally figured out what we are trying to do in life. Ato na yung kanang natataw na ba? Naklaro na yun, tinaw na yun sa atong panguna-una nga. Unsay atong gihimo, what are we trying to do in life? No, paminaw nini. Only Bible doctrine can give the proper orientation nato nga magtotoo to know what we are trying to do in life. Bible doctrine na yun, pulong sa Diyos na yun. Okay? So, dugangan pa yun nini. Grace orientation. Kining grace orientation, by the way, ako ni gihubad sa Visayan nga nahiluna na sa grasya. I don't know kung dawat ka ba niya na Binisaya, nahiluna, oriented ba? Na kanang sabay Binisaya, oriented na kanang lihiro, ipon. Anyway, magkasabot naman in English nga grace-oriented ta. Kung ikaw magtutuo nga grace-oriented, naa na kay pagkamapaunsanon. Kay grace orientation, the other name is humility. Sabtagi na. Plus, naa na tay inner beauty. Okay? Kay that's the development kana ang pagkaugmad sa matuod yun nga pagka lalaki, masculinity. Okay? That's the development of true masculinity ngadto sa laki. Okay? O true femininity ngadto sa bahay. Kita nimo? So, mao ni mga resulta nga itong ipangisgutan na kay inner beauty. Kay kana that is the development of true masculinity of the man and true femininity of the woman. So, here is the establishment of that divine viewpoint lifestyle. And that, listen, that is God's goal for every believer. Gipahiluna na sa Dios nga maong goal, maong tumong. So, I repeat, doon na tayo duha ka objectives o goal. Number 1, ang atong pagpahiluna sa mental attitude nga Diyos nun o matang sa panginabuhi. The establishment of the divine viewpoint mental attitude lifestyle o, of course, as a byproduct, produkto kini o resulta kini of that, ang produkto ba niini, ang resulta niini mao ang imo ng pagbuhat sa mga Diyos nung mga binuhatan, the production of divine good nga maora ka na ang rewardable kind of good. Ang tawhanon dili. See, ang tawhanon maayong binuhatan gitandi mo na sa pulong sa Dios nga hugaw nga trapo, filthy rags. Apan ang Diyos nun nga mga maayong binuhatan, the divine viewpoint kanang good or divine good, divine production, maura ka na ang pagagantihan. Okay? O paminaw,
when that believer reaches this stage, mo na kanang dapita nga kini siya nga magtotoo is in a position where he is usable. Magamit na siya sa Diyos. This is the position. This is the stage that that believer will be in a position where he is usable in the hands of God. Ug ang ikaduha nga stage of that, of course, mao ang divine viewpoint, historical impact nga kanang mao magtotoo na nag-iya na siya to the rest of the human race, both directly and indirectly. Now, okay. Ano ka ba sa kinabuhi ni Joseph? Okay? So, inomdom ka bang Joseph, who was the object of jealousy among his brothers? Di ka kanang di kasinahan sa iyang mga igsuon mismo. Nga naman siyang di kasinahan mas iyang mga igsuon. Tungod kay si Joseph has been impacting. Naga-impact sila ni bisan kinsa sa iyang kinabuhi. Especially sa iyang kaugalingong mga igsuon ng mga magtotoo pero karnal o reversionista. Kining karnal o kining reversionista. Let's focus on that word. Ang magtotoo nga reversionist, kining word nga reversionist, mo ni ang kanang giingon ni kadaghan ng mga evangelical churches o kanang backsliding. Popular na nila anang pulo nga backsliding, pero kita mga doctrinal believers we do not use that. It is reversionism. Reversionist. Kung ikaw sa ka magtotoo nga kanang nagpadayon na sa pagtuon sa pulo, nagsibog ka na sa unahan, nagaugmad ka na sa imong ingon nga Kristohanon, apan na ay nakabalda nimo, nakahunong nimo, nakapahunong, o miatras ka. Inay mo sibog sa unahan, ni atras. Inay ka mo abante, ni atras. Mo na gandan og reversionist na siya. Kigi ka mo na pulong kanang reverse. Ano sa may buta sa butong reverse? Kung ikaw ka mao mo drive, you know what we mean by reverse. No atras. So mo na ang kahimtang sa kamagtotoo nga nagsige na unta siya tubo, apan hunong man siya na reversionist. Siguro sa una, karnal pa. Apan nga naman yun siya ingon taon na paglaom, di nga mo balik pa unta. So goods uno, napadayon lang siya lunang sa kasalanan o karon gitawag na siya reversionista. Reversionist. Okay? So kato si Joseph had been impacting everybody sa iyang kinabuhi. Labi na siya mga igsuon. It is Joseph naluwas ni bata pa kayo, very young age. He got interested sa doktrina, sa pulong sa Diyos. Samtang bata ba siya? He got interested in the Word of God very young. Di pareha sa iyang amahan. Kasi ang amahan ni Joseph, si Jacob. Katus Jacob, he was not operating with doctrine. Sa tibuok niya, sa sagad niyang kinabuhi in most of his life, katus Jacob, yun siya gana. Di pareha ni Joseph ngayang anak mismo. Now, so si Joseph had to go with it alone. Nginusara yun siya pagbarog. You see? Now, by prinsipyo niya na it takes courage to stand alone. Ano kinis Joseph? Now, that's okay for him because he stands
in the principle of unsa prinsipyo nga iyang gibarugan. Paminaw, mao ni prinsipyong Joseph nga iyang gibarugan. One with God is a what? Majority. Mao na iyang gibarugan. Lig-on gyud siyang barog. One with God is a majority. And so, he did just that. So, gi-promote kini siya to be the chief shepherd. Siya ang administrator sa iyang kanang mga kalihok sa iyang amahan. Sa edad pagkato siya og 17 anyos. Bata pa kini si Joseph. So, promoted over those of his older brothers, matong nangasina sila ang mga igsuon niya. Kining iyang mga igsuon who were more than twice of his age, some of them were. Maguwang kayo niya ang iyang mga igsuon. O kini sila mga igsuong Joseph. Di gyud sa buot og doktrina, wa gyud sa gana. They hated doctrine. No. Katong iyang mga maguwang, older brothers. Wa gyud. Way gana, way kainit, way kaikag, way gugma. So, diin man nila makuha ning maong attitude. Gikan sila nga mahan. Nga si Jacob, natakdan, napanunod nila ning batasana sa ilang amahan si Jacob. So, they hated the word of God. Therefore, they hated God. Right? Kung ikaw, way ganas pulong sa Diyos, nagpasabot ng way ganas sa Diyos, di mo na mabuwag. So, maunawa sila gana sa pulong sa Diyos, sila gana sa Diyos. And they hated anybody nga mo function nga naidoktrina. Masuko sila, kung naay tao nga nahilunas doktrina. Namely, Joseph, kadto sila mga igsuong Joseph, nasuko na silang Joseph, tungod kay unsa naga-function mas Joseph sa doktrina. And that is why one day overpowered him ilang unsa dito sa Dotham, as we see diha sa kapitulo 37 sa Genesis. Okay? Chapter 37 in the book of Genesis, kana nimo mabasa. O having overpowered him in Dothan, ila siyang labay dito sa bungaw. They threw him into a pit, fully intending to murder him. Imagine that. Ay, mato ilang tumo nga ilang patyon to si Joseph nilang isuon. But instead, inay ilang patyon, ilang gibaligya ni siya into slavery dito sa Ehipto. Niya assumed because he would be out of sight, he would be out of mind, they will never have to deal with him again. Ano ilang bang sana ingnon ta ilang gipadpad sa laing lugar haron di na siya kita niya, di na siya makitaan, out of sight naman siya, wala, di na sila makinundog niya, wala, they'll never have to deal with him again. And for 13 years napulog tulo ka tuig si Joseph went through the vicissitudes of rising and falling sa kakanaog ang iyang pag-atubang sa kinabuhi. He went to to work for Potiphar. Okay. Kinis Potiphar with purchase of the slave market there dito sa Ehipto. O kinis Joseph, nagagamit lang yun siya sa mga pertinent doctrine, pertinent nga word of God ngadto sa kasinatian. He kept on growing,
padayon sa pagtubo. He kept on being promoted. Okay? Sige naman siya uswag. Promote na siya until he became in a matter of months. Pila lang kabuan. Siya gipili nga chief administrator ni Potiphar, mga kalihukan ni Potiphar. And that is when ang asawa ni Potiphar, of course, misuway for many months to seduce Joseph. Iya banggi kanang, ano sabi Visayan, seduce? Marabang gitintal. Gitintal lang. Gitintal. Sexually, gitintal kini si Joseph sa asawa ni Potiphar. Apan wa man mo salir. Wa mo salir ang iyang pagsuway seduce ni Joseph. Until finally, paminaw, iyag yung kanang bira kini si Joseph. One day, umiingon siya, ay, manghigda sa ta. We just have to go to bed. Kung kinis Joseph miingon, not me. I'm out of here. Wa ko'y labot niya na. Ayaw ko'y taon. Ayaw ko kanang pakasada. Not me. I'm out of here. Kung tungod niya na, dali ni siya kinis Joseph. Railroaded into prison. Now, for the same reason, he was sold into slavery into Egypt tungod sa iyang lifestyle nga pulong sa Diyos ang iyang ibarugan. Doctrinal lifestyle. So, he was railroaded into prison. Matong bilanggo si Joseph. Now, niining tungura, nagasinati na siya sa category 1 suffering. Ano sa ni category 1 suffering? Kining category 1 suffering, paminawan niya ha? Subayan eh. Kining category 1 suffering, mao ni ang suffering pag-antos according to the will of God. Sumala sa kabubuton sa Diyos. In this case, other members of the human race causing Joseph to suffer. Okay? He not only has compassion suffering for them, walang kay misabot sila sa mga pag-antos nila, but he was also the target of the evil. Siya tumong sa pagkadautan na retaliation against him tungod sa iyang baruganan nga pulong sa doctrinal lifestyle. Kung niining bahina, of course, asawa ni Potiphar. O kinis Potiphar was stupid like Jacob, Joseph's father. Okay, mga stupido na nila. Okay? They did not understand what was going on. Kaya nga naman, they were spiritually blind. Buta sila. Bahin sa spiritual ng mga butang. So, bilanggo kini si Joseph for over how many years? 2 tuig. He was in prison for over 2 years. And from the human standpoint, kung imong tanawon is tinawhanon, it looks like hopeless situation niya. Basta, kung imong tanawon sa tinawhanon nga pagpananaw, murag pildigit na si Joseph, wala na yung paglaom. Apan sa divine viewpoint nga realm, okay, sa Diyos nun nga pangunahuna, ang Diyos knows exactly what was going on. Naibahog yung tanan ng Diyos. Sa tanan nga nagpanghitabo tungod kay ang Diyos always knows what He's doing. Kasabot ka? Of course. Naibaw ang Diyos sa tanan. God does not make mistakes. Isuhat na sa imong notes, sa imong notebook, o unsa na, papel ba na.
God does not make mistakes. Ang Diyos dili gayod masayo. Sabta gina. Pamina. Sabta ni. Listen and get this. Ang Diyos mutugot sa dautan. God allows evil to exist on the face of the earth. Iyang gitugot. But God does not make mistakes in what He allows to come into the life of a believer in Jesus Christ. Nga nag-function og doktrina pulong sa Dios on the face of the earth. Okay? Di gyud siya makatugot nga unsa. Akong balikon kay murag nawa tingali ka niadto. Ang Dios magatugot sa dautan nga mo exist in hining kalibutan. Apan ang Dios dili gyud siya nungka gyud siya makatugot nga di gyud siya masayop in what He allows to come into the life of a believer. So, busa, ang Dios di hay promosyon alang kang Joseph. Okay? God had a promotion for Joseph that it never crossed Joseph's mind. Wag yun siya magpalandong, bisag gamay. Wag yun siya magunahuna. Wag yun. It never crossed Joseph's mind. Joseph never imagined the nature of the promotion that God had for him in life. Wag yun. Wag yun siya alamang, wag siya pagdahom, bisag gamay. There was no way that he could see it. He was just blind to it. Now, kini Joseph, dili buta was not blind because he was functioning in evil. Wala. Wala man siya mag-function og mga dautan. He simply was blind because he does not know what the future holds for him by way of this planned promotion from God. Walang good siya kanang ideya, wa siya pagdahom ba. Dili kay siya blind, spiritual, dili. Walang gid siya kanang magadahom. But in order for God to get Joseph to that position that He wanted him, ibaw ka kung sa ibot sa Diyos, alang kang Joseph, God wanted him to be the prime minister of Egypt. Kita nimo, maotoy ka mubuton sa Diyos nga mahimo siyang prime minister sa Ehipto, for it would not only be the target of immense blessing from God. Now, ang iyang spirituhanong panginabuhi would be unaffected by his temporal blessings? Dili. Dili gud na makapiktar niya ng mga panalangin nga iyang nadawat nga temporal. His material blessings, his position in life, his wonderful marriage in life, his spiritual life would go right on. You see, di gid siya matandog, di gid siya maapektahan. Bisag unsa na mga promotion maabot niya, unsang mga panalangin maabot niya, okay lang. Kaya ba, abi nimo, ang kauswagan sa kinabuhi, in many respects, is a greater test. Di ba? Mas dako ni mga pagsuway natong mga magtotoo than adversities. Okay? Mo ni daghang mga Kristiyanon ang kanang napukan. They succumb and they failed. Kaya kini mas grabe maning testing prosperity kaysa kanang katalagban. Daghan ang napakyas niini. Wa mo pasar niining testing by prosperity. Okay? So let us remember the 8 momentum test ug ato ning hisgutan ugma. Dinilaw na kita kutob. Okay. So nintong ora magampo ta.
Amahan namong Diyos, nagapasalamat kami kanimo sa imong pagpadayon sa tudlo ka namo sa imong dugang kamatuoran. Salamat o Diyos nining adlaw. Ubalik kami sa imong pugbuwag, likay kami sa mga kabilinggan. Dada kami pagbalik dinhi. Sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong nga mao kini ang labing manungdanong butang sa among kinabuhi. Salamat niyang Bible study through the YouTube. Ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Panalangin ni kini mo ministry. Diyos gamita kini in a mighty way. Sumala sa imong hubuton. Ing tanan na mong ipasalamatan. Sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo among bugtong manuluwas. Amen.